Gipangunahan sa Archdiocese of Zamboanga ang 40 days nga fasting and penitence aron iampo ang mga nagkasakit og COVID-19 ug naapektuhan sa pandemya. Matag alas 8 sa gabi, ginapahigayon ang 40-day fasting and penitence nga gipangunahan sa Archdiocese of Zamboanga. Nagsugod kini niadtong October 13 pinagi ni Bishop Moises Cuevas. Kini isip pakighiusa og pag-ampo sa mga nainggo og COVID-19. Gihimo kini pinaagi sa pagrosaryo, pagdagkot og kandila sa matag banay sa gawa sa ilang mga panimalay ug sa kilid sa mga kalsada. Sa pagtapos niini sa November 21, dunay ipahigayong penitential walk gikan sa Metropolitan Cathedral padulong 4th Pilar Shrine. Doon sa Gift of Love Station sa tanang parokya asa pwede muhatag og donasyon alang sa mga naapektuhan sa pandemya. We invited the people to really join in this fasting in solidarity with the people who are struggling, those who are affected by the virus, those who have no work because of the lockdown, because of the situation. So to sympathize with them. So parang we want to be one in this fight against COVID.